RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Dawis, Bohol nga tumatatampo nagdasangan nga Sally. I love you, Sally. Oh, JR. Manay tinuod, Sal. Ganahan kay ko nimo. May chance ba ko? Kuan, JR. Bata pa manggod ko, uy. 17 pa biyang akong edad. Dili pa ko ganahan mag-uyab-uyab, uy. Okay, ram ko ng uyab-uyab, good. Uyab, bro, bitaw. Sige na, Sal. Sugtan ako. Na, dili pa ko makatubag na, JR, uy. Hayahaya gud nimo day, na naman ang uyab nimo. Lagi day, uy. Unya, nalawa man nimo sugta? Maayo ka, day nga akong sugton si JR. Okay ra na day, uy, uyab-uyab ra bitaw na. Ayaw lang gud og seryoso ha. Tinuod, Sal? Di mo na akong gisugot? Oh, JR. Uyab na ta. Yes! Yes! Salamat kay Sal, ha? Imuragid kong gisugot. Salamat kayo. Sali, unsa ni nga akong nabalitaan nga may uyad man kuno ka. Oo, ma. Uy, uy. Ayuhan ang imong kalaki ha. Nga mahuman ka aning imong pag-eskwela. Oo, gyud. Basig di noon ka mahuman, sud naman ka ng uyab-uyab. Dili na mahitabo pa, uy. Priority na kung pag-eskwela, no? Kaysa sa akong pag-uyab-uyab. Bantay bitaw ha. Dali aras panahon, Salsa. Usa nam di ka tuig, so kata nagkauyab. Maugyod. Wala gigwa, no? Unya, asam taron. Ha? Unsay asa? Manglaos, bito eh. Asam tamang laag? Bisag asa lang ka. Mangita ta, nindot nga suruyanan. Sige. Ikay bahala. GR, iingon ka mang laag ta. Ngano na amatay ning kwarto, uy. Unya kita rang duha. Sal, dugay na ta nga nagkauyab. Pero, wag yun hitabo na to. Unsay buti mo pasabot? Gusto ko nga ihatag mo na ako ang imong pagkababae. GR, ano ba? Magkakusman ka! Anong good eh? Uyab ito ta. Mura ni mo giapas? Ang akong pagkababay? JR, bata pa yung taon ko, uy, yung nag-skwela pa ko. Sorry, nagdili na ko mahatag mo gusto. Sally. Ayaw di pa mo gusto, ha? Kimusinggit man ko. Ha? Magawas na din, eh. Og ayaw na din papakita na ko, ha? Kibuwag na ta. Lain ako ni GR. Lagi day, uy. Kunwa pa ko busukol. Nakuha na tingali niyang akong pagkababay. Unya day, buwag na gid mo. Akong gibuwagan, day, uy. Ako na lang siyang kalimtan. Mo-focus na ko sa akong pag-eskwela. O, sama, pa? Dili ko makapadayon og eskwela. Mauna anak. Unsa lisod man kaayo ta. Gusto giunta ko nga padayong ko siya pag-eskwela. Pero saon magod, lisod kayo ta. Ang akong kita, igiunin tao sa tuguso mo. Sige lang pa, uy. Dili na lang ko mo eskwela. Hinaot ka, makasabot ka na mula ka. Okay na pa, uy. Pobre, baya ta. Lisod masab kaayo kung atong pugson. Salamat, anak. Kumusta naman ka, day? Wa ka laayo nga nagsigil na kagmukmuk sa inyo? Unsay wa good.
Laay na gani kaayo. Unya unsa man, ganahan ka nga matrabaho? Unsa man sa trabaho ang akong sudlanday? Nga, wa mo ko makahuman og college. Tindira lang good. Unsa man, ganahan ka? Kay na ako'y kailang nga akong pasudlan ng trabaho. Sige, Davy. Musud ko. Kapoy sa ganing tindahan at trabahoan eh. Hapit na dili ba kapahuway labi daghan ang mamalit. Bahala na lang eh. Entuson ko lang kit ni. Ang importante nga may trabaho ko. Miss, palit akong load. Kadiyot lang migo ha. Dogan ko sige palitin ni, pero wag ko magkailan nimo. Wa mo ka mangutana. Lain sa kaayo, ako'y mo nagsulti sa kong pangan. Mausad. Ako din si Samuel. Ikaw? Sally, Miga na ta? iwan din ni tricycle ang imuhong gibiyahe-biyahe, Sam? Oo, ako na sal. Maong kailang pangita. Maong nag-drive lang ko tricycle. Okay ra na, oy. At least may ipakaon ka sa imong anak. Ha? Anak ko taon. Ha? Wa ba di kay anak? O magkili ko iyab, anak na noon. O, kung ibo kong sugton, basig, maminyo na ko ini. Ha? Sal, kano sa day mong day off? Ugma, day off na ko, Sam. Nga naman? Imbitahon taga akong mga on sa gawas. O, iniguman to pangaon. Magpangin lang ta. Sakay-sakay sa kong tricycle. Nga nung ako mong gyud. Ganahan ko nimo kay buutan man ka. Total, friend naman ta. Kana kung okay ra nimo. Okay raman. Wa man sa ko'y lakaw. Sige, manuroy ta ugma. Niduta din hino. Presko kay hangin, oh. May noon. Kaya ka gusto ka sa akong edad animo. Nindot, oy. Hayahay kaayo din eh. Sal, Samuel, imo magkunagkikunita ng akong kamot. I love you, Sari. Samuel, Sa una pa na akong pagkakita nimo. Ganahan na kay ko nimo. Hinaot nga. Dawatan nimo akong gugma, Sal. ang tinuod, Samuel, dili man kalisod kog maon. Kay buutan man ka. Nga sa ato pa, iimad kong sugton. Ang akong gusto nga, friend lang una ta. Gusto manggod ko nga, magkailhanay una tag maayo. Okay ra, okay ra. Sige, magpaabot ko. Kung kanus ako nimo sugton. Sal, dugay-dugay naman kayo kung nanguyab nimo. Wa pag ikabaluin ako. Bitaw, Samoy, nakita na ko nga, tinud na yung imong tinguha din hinako. O, wa matingali katarungan nga ako kang paantuson. Ang buti may pasapot nga. Uyab na ta. Ha? O, Samuel, gidawat ko ng imong gugma. Salamat, Sal. Unsa? Imo kong dadon sa inyo? Oh, kaya ako kay pelas kong gidikanan nga akong uyab. O, sige. Ma, si Sally ma, akong uyab. Maayong adlaw, ma'am. Imo di ay ning uyab, Samuel? Huh. Unsa may nahuman mo day? Wa ko'y nahuman, ma'am, kay pobre ramang gud mi. Maong nahunong kong eskwela. Maong nisod na lang ko pagkatindera. Mao ba? Unsa may pangita sa imo mga ginikanan? Naarami gamay nga yuta nga giugmad, ma'am. Pataka ka malang intawag panguyab, oy, Samuel? Ha? Magda ka man dinig babae din sa ato, kadang ikapanghambog ni mo sa atong mga kaliwat, di ka magda ka dinig tindira. Kinuo ko. Gwapo ko ka. Pangita ka ng tarong nga babae. Dili ka magpataka ka pamunit diya sa kilid-kilid.
Excuse na ninyo, mama. Samuel, mupauli na ko. Uy, Sal! Sali! What ako? Kalimti na lang ko, Samuel. Dili mahimo. Dakong supak ang imong inahan. Nga akong nahimo ni mong uyab. Kay lagi, pobre rami. O tindira lang ko. Maong kalimti na lang ko. Sali, Grabe ka matapobre ang imong inahan, uy, Samuel. Maong pagita na naglain. Magbuwag na lang ta. gini ko masukot ka magbuwag ta. Pero sa may mabuhaton. Nga wa man ko magustuhin sa imong inahan. Wa siya labot. Kung kisay ko higumaon. Samuel, Mahal ti ka, Sali. Huwag ka na butuo ka nga. Tinunan na yung gugma ko ni mo. Magtipon ta. Samuel. Oh. Sakto ko si edad, Sali. Maung, dili magkabuot akong inahan. Kung unsay akong buhaton. Huwag na pinag dili siya magkabuot. Kung kinsay ko higumaon. Samuel! Wa ko'y mahimo, kawa sa pagsunod sa gusto ni Samuel. Kay nahigugmaman sad ko niya. Nagtipon mi ni Samuel, bisan pa manugsupak ang iyang ginikanan nako. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ng maong tirumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kani nga Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sang artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan po niya sa pangan nga Jen, higpot ang pangidaron, usa ka byuda ug may anak. Tagaliluan Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Pahin kini sinitabo sa kong anak ka babay nga usa ka batan-on. May gidadamag gud siya, doon na siya gibati. Aray hisabtan, sugdon ko dihang 15 anyos pa lang siya og nag-eskwela pa siya sa grade 7. Ingon ini ang mga pangitabo. Amin ko, ma. Adto na ko sa eskwelahan. Oh, may gibati ka ba? Murag luya ka man hon. Murag hilantan bitaw ko, ma. Lain ang pamati ko sa akong lawas. Uy, ay nila pag-eskwela. Lain kang imong lawas. May eskwela lang ko, ma. Kay test na rin na mo. Kinalaman ng kamot gyud ko. Aron makahuman ko og eskwela. Makatabang na ko nimo, ma. Kay wa na baya si Papa. Anak, Jane. Oh, si Mama. Nahilak man ko din noon ka, ma. Pagkaswerte ko na kaanak ko ni mo, day. Tungod kay buutan ka kaayo. Love ti ka, ma. Mao nga mutabang gyud ko nimo puhon kung makahuman ako og eskwela. Salamat, anak. Salamat kaayo. Pero kung di makaya sa imong lawas, pauli din sa bahay, ha? Oh, pag inudayon niya og tambal para hilanat. Ma, gihilanta naman kog maayo. Ha? Di ba ingon man ito na uli-ulian ka na? Ay, sige, magay kang eskwela, sulso sa kasimana. Oo, ma. Pero magbalik-balik man. O karon lain na kayo kong pamati. Nanghubag na nga akong mga lagos. Uy, mga datang ospital, bahala na po tayo kwarta. Ganong wa man dayon nimo dadaning bataa dinhi sa ospital, Mrs. Ngagidinggi man ni siya. Ha? Hiding-ding ako, anak? Maong ingon ka nga magsigi og balik-balik ang iyang hilanat. Kinuha ko, ang akong anak. Admitan lang kita ha, para mamonitor na to ang bata. Magdali ko, kayo mabitibantay nga ako anak akong bilis daanan. Ay, tuloy mi ka din sa ospital. Private hospital pa yun eh. Para na magkautang-utang ko, basta kay maluwas lang ang akong anak. Kana na bag-injection nga gikinahanglan niya, uy. Takot ako gina mo mabayran din, ba? Niyan ako sa matang sa ward. Mayuntag, nagmata na siya. O baka higop na akong gipalit nga init ko sa mo. Nagmata na gina siya. Nak? Nak? Oh. Day? Kasi magkikatawas mo, ha? Ingon man sila nga dali ra kay na. Dali ra. Ano na pangyayom ng akong anak kawa magtanaw na ako? Naunsa man siya? Nak? Nak, di anak ko. Di anak ko. Ha? Oh, ni ana di ay kama. Gibiyaan ko nimo. Nagpalit ng kong atong makaon. Labi na nimo.
Niya kaon na Tabon init pa nin sabaw. Oh, makaon ko. Unsa? Mao na pa, nabalaka kay ko sa akong anak. Nakagawas man to mi sa ospital pero ingon na ana siya. Di na kayo magtingog-tingog. Ay matinga pa man ka anang bataa nga daan naman ng kuan hilumon ug buotan makain ng bataa. Pero may lain ko nabantayan pa. Unsa man? Uy, kinsa man ang iyang gikatawan diha, ha? Ingon ana nang akong anak pa. Ha? Sa dengge. Ha? Mukalit na siya katawa nga murag buang. Unsa? Usa kasi man ang hilanta ng akong anak. Luya na kayo siya ug nang hubag na ang lagos. Wa ko dayon madas sa ospital kay kinilaging way kwarta. Pagpa-ospital na ako, dinggi di ay ang iyang sakit. Og dyan tulan may kaadlaw sa ospital, nagabantay ko mukalit naman siya katawa nga siya lang usa. Primero, akong gibaliwa. Apan hangtod na sa paggawas na mo sa ospital, mauman lang gihapon. Magsayaw-sayaw siya nga magsigig katawa. Di man siya ingon ini, sawa pa siya madengge. Maong gibalik na ko siya sa ospital. Unya, Unya, unsa may nahitabo pag ato ninyo sa ospital, Jen? Unsa may pong sa doktor bahin ni Jema? may gihata ang doktor nga tambal pa. Tumaron niya sud sa duha ka buwan. Og manghinaot lang kung maulian siya ini aron makabalik ta siya eskwela. Kay naundang in taon na siya oy. Tungod na yang gibati. Ma, na-eskwela na ko balik. Mao ba? Unya kaya na nimo. Okay naman ko. Di ba, ma? Oy. Okay na kay ka anak. Mao na. Balik ako sa eskwela. Kumusta si Jema nga akong apo, Jen? Ay, kaluis Ginoo pa no. Nahuman gyud ta siya grade 8. Mag-grade 9 na siya sunod abli. Umayo noon. Unya, wa na siya sul-e. Kaluis Ginoo, wa na baya pod? Nakafocus na siya siyang pag-eskwela. Ay, may lagi unta kung magpadayon ng iyang kaayuhan pa. Nak, yuktawan ti kagatas Daga pa di kagtunanan? Uy, ayaw pugsa, uy. Katog lang una. Human mag-inam og gatas. Nga naman ka, uy. May patawag ko sa maestro Jima. Usam kaysa sa kong anak. Kini. Maunin lang room. Quiet class, kay doon ako'y bisita. Nga nang ipatawag man ko ni mo, ma'am. Kakita ka sa imong anak? Ingon ana na siya pirmi. Matuog na lang sige din sa classroom. O bisan sa unsang oras sa klase. Huh? Naibaw ko sa history sa imong anak. Basin baya o dili pa kaya sa iyang utok na mubalik og eskwela, ma'am. Papahuwaya una na siya og mga duha ka buwan. Aron makapahuwaya ang iyang hunahuna. O pabalikan na lang og eskwela kung kaya na niya. Sige, ma'am. Papahawayan ko na lang siya. Gipapaundang kong akong anak og eskwela. O kung maulian na sad siya, balik na po og eskwela. Nahuman yun niya ang grade 10. Apan ning grade 11, murag di grabe man ang iyang sakit. Kaya di naman siya magkatug, og daot na kaayo siya. O magsige lang katawa nga maurang usa. Naglibog yun ko kung nga nung magbalik-balik niya ang iyang gibati. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, nasakit og dengue ang akong anak, o si mana pa, o saan ako mada sa ospital, kay wa man kumahibaw ang dengue. Ang pagkasakit ba niya dengue ang nakaingon kung nga nung nabuang siya? Nga naman, ikadahang pangutana, nga nung mulat ang manog usa ka tuig, ug musugmat na sad ang iyang sakit. Husto ba ang gisulti sa iyang maestra? Nga dili makaya siyang utok ang maong leksyon? Nausa ka diya iyang utok. Ikatulong pangutana, sa pagmabdos na ko ini niya, niabot og 11 ka buwan ang akong tiyan, una siya gipagkatao. Ginjeksyonan ko antibiotic, kaya nakakaon na siya hugaw. Mao ka doon nakaingon sa iyang kahimtang karon? Ikaapat o katapusan, dili siya makatug, bisag paimnon pagtambal pampatug. Nawa sa dangganan niya skaon, og daot na kaayo siya.
Unsa may pangan sa tambal nga makaayo niya. Kay pobre ra kaayo mi, ug wa ko'y kwarta para ipamental ko ang akong anak. Palihog tabangi tambagi ko. Kini ang akong siliran, Jen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniyan na ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, legal o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Hangtod karon due to COVID-19 pandemic, especially kay naanay mga variants, nag-social distancing lang gyapon mi ni Atty. Eileen Bathan nga maoy mohatag ninyog tambag og solusyon sa mga legal problems, no? So hinaot nga naa na tay vaccine para nga magkauban na sad mi ni Atty. Bathan diri sa among studio, sa among station. So ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life's best lesson are often learned in not so good times. Have faith lang, ha? Have faith. Alright? So, ang atong magtatampo ko na adlaw si Jane. 18 years old, taga Liluan, Cebu. Dili Liluan, Southern Leyte, ha? Kinaman say Liluan ko dito sa Southern Leyte. Kini Liluan, Cebu. Ayong pagpaminaw nyo diha sa mga taga Liluan, Cebu. Oh, mga taga Compostela. Mayong pagpaminaw ni Pipi, ng Nalinda, o Arnold Paradyang, mga Paradyang family diya sa Compostela, Cebu, no? O the same is true to Arcel and Alice Primasio diya sa Sugod, Cebu. Ang mga pangalan sa mga lugar di sa Cebu, murumura sa Southern Leyte. Nasa Sugod dito sa Southern Leyte, nasa Liluan. Ngadto ni J. Samay Duran, Maricel Caro o Dionisio Caro diha sa Pangdan, City of Naga. Nasilingan ni sa mga Tantiado family diha sa Pangdan. Maayong pagpaminaw. Sa atong programa, kini ang akong suliran. So, suma sa nabati nato ganina sa drama, ang by the way ang kining sulat suliran ni Jane iya kining gipadala sa atong Facebook account, no? Kini ang akong suliran official writers page. Ang atong nabati ganina sa drama mao nga dihang 15 anyos pang iyang anak nag-eskwela sa grade 7. Kalit kining gihilantan, gidaladala rasab sa bata, siging eskwela hangtod nga niabot na usa ka semana ang hilanat. Maong gidala na niya sa ospital ug nahibaw-an nga nasakit og dinggi ang iyang anak. Tulo sila ka adlaw sa ospital ug natingala naman lang sila nga mukalit raman og katawa ang iyang anak. Gibaliwala lang unta to niya apan pag-uli na nila sa ila mauman ng gihapon maong gibalik sa ospital og giresitahan og tambal good for 2 months. Naulian og nibalik og eskwela. Apan gipatawag siya sa maestra kay magsigira og katug ang iyang anak sa klase. Niingon sa maestra nga basi dili kaya sa utok sa iyang anak maong gipapahuway niya kini. Musalang ang tuig o musugmat na sab ang sakit sa iyang anak hangtod nga ning bag-o lang nga grade 11 na dili na makatulog ang iyang anak, walay ganang mukaon og daot na kaayo ug mura nagyud og buang. So mao na atong nabati ganiya sa drama nga gipadala ni Jane. Alright? So unang pangutana, nasakit og dinggi ang akong anak ug semana pa usa nako madala sa ospital kay wala man ko makahibawong dinggi. Ang pagkasakit ba
sa ang pagkasakit ba niya og dinggi ang nakaingon kung nganong nabuang siya ngano man not related man siguro ang dinggi nga nabuang siya may naghamangutan na dok nganong naa may mabuang ang rason na kining tagha no psychological biological ug social no mao nang mga rason no biopsychosocial ang rason nganong madaot ang pangisip sa usa ka tawo. So kung masakit ka, not only dengue but any infection for that matter, mo apektuhan gyud ang imong mga bodily functioning. Ang kini magong masakit og dengue, by the way kining dengue usa ni siya ka viral disease, no? Usa ka viral disease nga ang virus ani naani siya vector mo na nga magfaging ta. Ang Victor ani Anopheles aegypti mosquito, ha? Ang lamok ani makuana nimo, mailhan nimo kay ang tiil aning lamuka puti ug itom ang tiil ani. So mao nay Anopheles nga mao'y magkuan sa dinggi. So naani siya gitawag na tog febrile stage, mutaas ang iyang fever. Naasa ni siya inunta neurological problem kung ang mag-bleeding na later on niya mo lower ang blood pressure, no? Ang kanang mag-bleeding is due to the fact nga ma-altered ang functioning sa platelet count or ang iyang characteristic sa platelet count, no? So kining Anopheles kining Aedes mosquito mo thrive ni sa mga lugar nga naay mga stagnant water. So ako lang sang lakbitan og sulti nga kung naamoy mga stagnant water da sa inyo ning iyabo para nga dili mo maka kuan sa Aedes aegypti mosquito, no, nga mo'y Victor aning sakita, no? Naani murag gikan sa Egypt kay Aedes aegypti manangan, no? So akong balikon mairritable ang usa ka tawo nga naani ani unya murag wa siyang kog galingon, magsigit-sigit na dili makatulog. Kini bang masakit kag viral, no? Any viral infection kapoy gyud na, kapoy. So kinahanglan ka og bed rest. Sabi na kung imong heart rate mo ubos na sa 80, nya dili lang sa tingali pud pa eskwelahon kung naa ning ingon ani nga mga simptoma. So muna ako ika-istorya sa imong unang pangutana. Ikaduhang pangutana, nganong mulat ang man og usa ka tuig ug musugmat na sab ang iyang sakit? Gusto ba ang sulti sa iyang maestra nga dili na makakaya ngayang utok sa ilang leksyon? Naunsa kaha di ay ning iyang utok? Well, again, not related to dengue, no? Maybe low lang yun siya IQ, namang mga slow learner nga mga bata, pero dili lang yun ingon nga due to dengue, no? Naa may fast learner, naa sa slow learner nga mga bata. Tukatong mga maestra nga maka-encounter og mga slow learner nang hinahinay po nga musabot. Please spend a little more time ani mga bata kay dili baya tanan nimong mga estudyante nga dili dayon makakuha sa leksyon nga gi-isgut-isgutan diya sa klase. So mo adjust lang puntang mga maestra, maapil na ko mo because ako si Dr. ni Obra usa pa ko ka obra maestro, no? Only nga ako mga estudyante, mga medical students na guwang-guwang na mga 23, 24 na edad, no? So mao na ang akong istorya. Ikatulong pangutana. Sa pagbuntis nako niya, niabot og 11 months akong tiyan. Una ko siya gipakataw. Gi-injeksyonan siya og antibiotic kay nakakaon na siya sa iyang hugaw. Mao ka katoy hinungdan ngano ani ayang kahimtang karon? Well, ang kana magong normal nga gestation or pagbuntis ang normal gyud ana nga duration is 38 to 42 weeks. Ug mosobra na gani og 42 weeks. Mo na siya gitawag na mo og post-term or post-mature. Ang bata ana posible gyud makakaon ng meconium, no? So kung makakaon og meconium ng iyang hugaw, mo nang tagaan og antibiotic. Pero dili na ko makaingon nga mo nang hinungdan sa iyang
kahimtang karon, no? Daghan kayong hinungdan, no? Katong niayong kaog 11 months, daghan po mga factor consider basig nasipyat lang po kaog kwinta sa edad sa imong pagbuntis, no? Kay usahay baya pinagsulti nimo sa imong attending doktor, dili ba magkatukma po ang mga pizza. So, akong balikon, is open na sa hospital, sa mga ubigay ni, sa mga doktor, nga kung post-term or post-mature, tagaan yung nag-antibiotic ang bata, kay posible nga makakaon sa meconium. Kita nung nag-meconium. Okay? So, ikaapat nga pangutana, di siya katulog, bisan paimnon pa og tambal pang pakatulog. Mawala sa banggana sa iyang pagkaon, ug daot na kaayo siya. Unsa may pangalan sa tambal nga makaayo niya, kay pobre ra kaayo may walay kwarta para sa mental, ipamental na ko akong anak. Well, kami mga doktor, no, kini mga mental problem, dili ni siya madali-dali ni mo, kay kinahanglan ni interviewon gyud maayo, daghang kay mga procedure ani, og any disease kinahanglan siya diagnostic workup, no, physical or mental kinahanglan siya diagnostic workup, no. Ayaw yung usiki ang inyong tambal pag aurada inyong kwarta, pagpalit og tambal nga dili makaayo kay wala mo igo dito sa sakit nga atong gitumong. So ako ikasugyot na ara mo liluan imong dalhon ang imong anak diri sa pediatric department sa government hospital, no? Either there's Danao or diri ba sa Vicente Soto para nga ma-work up unya matagaan sa saktong tambal. Kay kung muingon ako nimo mga tambal diri on the air, basig masayop ta, no? Kay depende man na sa finding sa diagnostic workup. Okay? So ang atong makutlo nga pagtulunan karon gikan sa Chonghua Hospital Pediatric Alumni Association, that don't try to fix everything. Leave young kids to find their own solution to the situation, no? Kay magtubo ng bata, ug imo ring spoon feed permi, imo ring sayunan permi, dili ni siya makagain og confidence yang kinabuhi. Okay, so hinaot nga naka-satisfied ko sa imong mga pangutana, Jane, nga tagaliluan Cebu. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Hinaot nga aduna na si kamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner, Atty. Eileen Bathan. Maningkamot rin mi nga makahatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga suliran. Dili mang luod o maulaw nga magpadala sa ilang mga suliran. Ari kanamo kay kitang tanan adunay suliran. Once again, gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.